Bueno, maing buntag, maing udto, maing hapon, maing gabi sa tibok nga kalibutan. Sanglit kini ato broadcast malabay man sa gamhanan teknolohiya sa internet. Live kamo karon, no? Pinaagi usab sa ato nga Facebook. Live sa kita karon sa GSAT o usab sa local channel. O ako nga dako nga pagtahod sa itong mga kadagkuan sa South Philippine Union Conference of Seventh-day Adventist Church, ilalom sa pagdumala sa atong mga administrators. Maingon usab sa nakalain-laing administrator sa mission ug conference sa sakop ning Mindanao o sa tanan mga communication director o sa mga Hope Channel station managers. Maayong hapon kanato nini nga puntuha. Bueno, hangyon ko kamos pagduko sa inyong ulo magampo ta. Daghang salamat o Dios sa imong pag-uban kanamo. Daghang dako among kalipay nga ikaw nakigkuyog sa matag usa ug samtang kami magatuon sa imong balaang pulong. Kami nagahangyo nga ikaw magapanalangin sa matag usa kanamo. Ug tuguti nga ikaw magahatag og daghan nga panalangin nga among madawat pinaagi usab sa kaalam masabtan namo ang imong kabubuton. Ipadala imong balang espiritu maggiya kanamo amo ning ipangayo sa ngalan ni Jesus Christ. Amen. Bueno, maayong hapon sa tanan, no? Nana dinhi atong mga soki sa broadcast sa pagpaminaw ni atong programa Pangutana Pastor. Niya dinhi si Elsie Bunda, niya sa dinhi sa Darayo si Rojales, si Ohel Tulang Dani, si Agripeno Mancera, si Merlin Lapinig Jurek, o si Joel Salganten. Maayong hapon kanimo diya, sir, no? Sir Joel, no? Niya sa dinhi si David Ngolayat, niya sa dinhi si Miriam Lorizo. Og sa tanan og si Kwansa dinhi si Tulang, no? Og dinhi usab si Dario si Rojales matupan niya yung Kapa ba Pastor ay isang religious group o isang samahan lang. Hindi ba matiwalag ang membro ng SDA kung sumali diyan? Okay? Ang tubag ana igsoon nasa ilang kuan pagrehistro nila sa SEC kay duha ra man na makaparehistro kung magisgot kag corporation. Number one, ang gitawag natong non-stock corporation, ang usa gitawag natong stock corporation. Unya kanang gitawag nato og non-stock corporation, gitawag na siya og charitable ang tanan income. Say for example, kung naman siya mga income pinaagi sa donation that offering og tithe, that is gitawag natong charitable, no? Walay mobalik didto sa tao. Walay nagpasiugda nga ang tanang kwarta diha sa iyaha o baka iyang ipalit og dagko nga mga building kay ang ownership iyaha na. That is violation igsoon mabitaw nga gina-question ang kini nga kapa karon tungod kay ang ilang gikuha nga lisensya. Ang pag-apply nila is number one, ang number two ana igsoon mao na ang business. Og walay gitawag nato authority sila mo na nga adunay cease and desist order nga gipakanaog. Now being gitawag nato og kanang gitawag nato Kapa community, Kapa Community International, Kapa Community Ministry International Incorporated or makita nimo sa word nga incorporation, nakatatak didto ang gitawag nato religious. So matubag nato ang imong pangutana kung religious man na siya. Yes, religious na siya. Daghan mingon nga dili na siya church na siya. Kay agatong ko mo adto mo sa ilang website. Ug sa ilang website makita nimo dito a church within a church. So meaning to say ang og natay mga gipang record igsuon nga nabungat sa ilang founder nga religious na siya. Unya dili makaapil kung dili ka magpamimbro. Okay? Kay dili man ka matagaan sa gitawag nila og love gift kung dili ka magpamimbro. So kibali membro ka ana nga religious. Unya church pa gyud na siya kay matupan niya a church within a church. Unya kumuadto kasi ilang mga radio program, makita nimo diha nga ang ilang music pa gyud is religious, no? Religious ilang music. Unya mukot sad siya ang ilang founder, mukot sad og Bible, mga text sa Bible mukot sad siya, no? So imo makita usa gid siya ka church. Mao man gani nga nagpahimagno ang ato opisina mahitungon ining mga butanga. Ang imong ikaduha nga pangutana, hindi ba matiwalag ang membro sa SDA kung sumali diyan? Dili na ko katubag ana igsoon kay ang concern ana ang local church naman.
Anyway, ang ato nga opisina sa Union, sa diyang nagmeeting sila sa Exicom, kumpuso sa mga layman o kumpuso sa mga pastor, na nagpakadaog man sila og pahibalo nga tagaan og 4 months, no. Anyway kanang 4 months, grabe na nga grasya, grabe na nga mercy nga dapat mangundang natan niana nga mga area. So dili lang ko mo predict unsay mahitabo after sa 4 months, kay dili man ko propeta, pero at least ang atong kadagkuan naghatag og pahimagno alang sa tanang mga Seventh-day Adventist, no? Ay dili biya prinsipyo sa Biblia ang naa diha nga prinsipyo. Imagine nimo si Jesus Christ na tao sa pasungan. Nganong dili man dato si Jesus Christ? Unsa but man pasabot si Jesus Christ, wala na panalangini sa Ginoo kay ang claim man gud sa gitawag nato kapa, kabus pa datoon gikan gina siya sa Ginoo. So kibali the question ng ubanday nga nganong ang Seventh-day Adventist wala may programa sama sa ani nga programa sa kapa. Ngano di ay sa panahon di ay sa Old Testament times na abay programa ang mga propeta, mismo pa ang patriarka nga ang kabus padatuon. Unsa may diferensya kaniadtong sa karon? Sa New Testament times, sa pagkatao ni Jesus Christ, ngano si Jesus Christ kabus na iya bi aning tibok universo siya ba naghimo niya kabus siya pag anak niya niya classmate pagid niya dito sa pasungan ang mga baka, ang mga kanding, karnero, mga mananap no nasulod sa pasungan. Ngano di ay walay programa ang Dios kaniadto og kabus padatuon nganon si Jesus Christ, pobre man gyud ang pagsulod nini. Human sa pagkamatay ni Jesus Christ ug misaka siya sa langit, naabay programa ang mga apostoles. Sa diyan ngadto sila dito sa gitawag nato og Asia Minor. Na ba sila programa nga kabus padatuon? Wala. So, unsay may but pasabot uniform mo tanan. Now, ingani mo bitaw nga ang SEC igsoon nagpagawa sila og cease and desist order nya na sila yung mga move karon nga mahulog na siya nga illegal. So ang atong apilar sa tanan mga Adventista nakaapil diha. Wala nato gi-consider ang nakaapil diha nga mga dautan. Dili na sila mga dautan igsoon. Mga biktima kana sila, no? Mga biktima. Ingon nga biktima igsoon ato silang tabangan, ato silang iampo. Mamagani ang atong opisina naghatag og mga pahibalo sa tanan nga mao ni ang programa sa atong church mahitungod sa pagsulbad ini nga mga problema ha. Gani ko imong tan-awon ang Selected Messages book 2 mato pa ni Ellen White, we cannot step off the foundation that God has established. We cannot now enter to any new organization, for this would mean apostasy from the truth. Dili na kita makabalhin sa bagong organisasyon. Nganuhan, apostasya ni sa truth. Kung sa may truth, tarani mong balang kasulatan, 1:17, ang pulong sa Dios mo ang kamatuoran. Tanaw ni mo ang Salmo 119, 142, ang kasuguan mo ang kamatuoran, ug labaw sa tanan, sa Juan 14, versikulo 1 ngadto sa 6, si Kristo ang kamatuoran. I am the way, the truth, and the life. Wala mo kanto sa amahan, kung dili pinaagi na ako. Ang tag-iya sa truth, ang dalan igsuon sa pagpanganak sa iya dinhi kabusyadaan. Remember the principle sa Exodus chapter 20. Hinumduman mo ang adlaw pagpahulay sa pagbalaan ini. Unong kaadlaw magabuhat ka og buhaton nimo ang tanan nimong buluhaton. Meaning to say, mo income ta, mo kita ta sa patas nga pamaagi. Kay ang Genesis stress sa diyang nakasala ang tao, niingon ang Dios nga makakaong ka pinaagi sa pagpatulo sa imong nga singot niya. Dili bi ta malipay igsuon nga makadawat ta niya. At the end of the day, nabulabog na. Pagkabulabog, daghan na ba ang mabiktima kasi nakadawat? Unya, malipay ka nga, ikaw nakadawat tungod atong mga tao nga ulahi ni sulod niya sila wala nakadawat. So, dili siya maayo igsoon. So, dangan salamat. Bino natay caller atong dawaton ang atong first caller. Go ahead, Igsoon. May hapon, Pastor Chris. May hapon na sabiha ka mo, Igsoon. Pastor, doon ako'y pangutana. Okay? Pastor, doon ay gisgutan sa Isaiah 2, versikulo 3. Versikulo 2 of 3. Nga gisgutan ito mga sa ulahing mga adlaw, ang mga tao magaganayan ngadto sa bukid ni Jehova aron pagatudluan sa mga kasuguan. Okay? Ako basahon na? Isaiah 2. Actually, ako sa basahon aron masabtan sa naminaw
nga unsay sulod aning bersikulo ha. Okay? Isaias kapitulo 2 bersikulo 3. Akong basahon. Og ang daghang mga katawhan mangadto og manag-ingon o marikamo og manungas kita sa bukid ni Hoba ngadto sa balay sa Dios ni Jacob o kita pagatudloan niya sa iyang mga dalan og manglakat kita sa iyang mga alagianan kay gikan sa Zion mugula ang kasuguan og ang pulong ni Hoba gikan sa Jerusalem. So iplastar imong pangutana igsoon. Sugod sa dos, Pastor. Sugod sa dos. Kung doon na ba ang kanang kuhaan na ba, Pastor, nag-point ba na siya dito sa milenyo nga sunod sa 1,000 years, doon na ba wali may tubo? Ako siyang basahon na ang dos. Og mahanabo sa ulahing mga adlaw nga ang bukid sa balay ni Hoba pagatukuron sa ibabaw sa tumoy sa kabukiran og igatuboy ibabaw sa mga bungtod og ang tanan mga nasod magaganayan ngadto kaniya. Okay, unsa imong pangutan igsoon? Ang pangutanan ako, Pastor, digisgot man ko diya nga ang katawan magaganayan ngadto sa bukid ni Hoba Okay. sa ulahing mga adlaw. Nakatudloan sa iyang mga kasuguan. Okay. Kasama ni may tabo. Sa years ba ni may tabo? Nga, buot ba pasabot rin, doon na ba wali sa 1,000 years? Okay. Sa video. Actually, wala ni mag-refer sa 1,000 years. Nag-refer ni sa katapusan kapanahunan. Og ang question mo ni, kanus ana siya mahitabo? Ang tubag, Daniel Kapitulo 12, versikulo 4. Kanus man ang katapusan sa kapanahunan mahitabo? O gitagaan ta o guideline diri. 12:4. Okay? Apan ikaw o Daniel, himo ang tinago ang mga pulong og takwi ang basahon, kini bisan pa hangtod sa panahon sa katapusan, daghan ang modalagan ngadto nga ni og muuswag. Now, nagingon dirhi igsuon nga sa katapusang adlaw muuswag ang kaalam. Labi na sa kaalam sa pagsabot sa libro ni Daniel kay adunay mga prophecy diri sa Daniel nga wala mahitabo sa panahon ni Daniel apan nahitabo sa katapusan sa kapanahunan. Ug mauna ni sa atong kapanahunan karon nahitabo. Nganuan, paghisgot kini katapusan sa kapanahunan igsoon kung imong tan-awon ang Daniel. Okay, naghisgot sa Daniel City 25 nga adunay panahon, mga panahon ug tunga sa panahon ug atong nasabtan nga nag-start na sa 538 paingon sa 1798. Unya pagabot sa 1798 ni uswag ang kaalam sa pagsabot sa Biblia ilabi na sa propesiya og gikan niya ng 1790 hantod sa atong kapanahunan karon mo ni ang gitawag ang katapusan sa kapanahunan. So sa ato pa ang pagwali sa mayong balita karong panahuna karon. No? Mao ni ang panahon sa gitawag nato sa katapusan. Mao na sa Mateo 24 bersikulo 14 og kining mayong balita igawali ngadto sa tibok nga kalibutan og moabot na ang katapusan. So sa ato pa sa panahon sa katapusan karon og ang katapusan kanang mahuman na ang pagwali sa mayong balita. So ang 1,000 years nga imong giingon musunod na siya sa dihang moabot si Jesus Christ. Pag-abot ni Jesus Christ, unang Tesalonica Kapitulo 4, versikulo 16, diha ang pagsugod sa gitawag nato og 1,000 years. Wala na ipagwali niya na, kay kuha o na mata ni Jesus Christ paingon sa langit. Falapit zon. Sa ato pa, Pastor, kanang gimit niya ka ulahing mga adlaw, karon na ng panahon na. Oh, karong panahon na. Na siya sa umalabot. Dili, tanaw na to unsa pay ilhanan sa ulahing mga adlaw. Mahibawan na to. Ikaduhang Timoteo, Kapitulo 3, versikulo 1. Atong tanawon ha. Okay, 3. Kung saan na to pagsabot aning katapusang mga adlaw, tanawa. Apan sabta kini, nga unya sa kaulahi ang mga adlaw, managpangabot ang panahon nga malisod. Lisod ba ron? Yes. Versikulo 2. Kay ang mga tao, mahigugmaon man sa ilang kaugalingon, mga hinapi,
tigpagawal, hambugiro, tampalasan, masukihon sa ginikanan, walay igabalos, dili Diyos nun, walay pagbati sa paghigugma, dili malukmay, tigbutang-butang, mapatuyangon, mabangis, dili mahigugmaon o sa maayo, mabudhion, madali-dalion, tigpaburot, nga nahigugma sa kalipayan, inay sa Dios. So sa kulihang adlaw, muni batasan karon. Na karon, nakita ba nato ni nga mga batasan sa sa atong kapanahonan? Yes. So unsa ingon niya? Sa kaulihi ang mga adlaw. Sa ato pa ang kaulihi ang mga adlaw niya sa atong kapanahonan karon. Wala Big John. Last question, Pastor. Okay. Naisgot ba ko din sa versikulo doon na bukid sa balay niyo ba pagkatukuron sa ibabaw at tumoy sa kabukiran? Okay. Natukod na ba ang balay niyo ba karon Pastor sa kanyang ibabaw sa tumoy sa kabukiran? Actually, kini siya nga saad alang gidnis mga katawhan sa Israel. Okay? Alang sa katawhan sa Israel. Pero kay ang katawhan sa Israel, dito gid na siya itukol nga literal gyud nga pagkatukod. Pero ang katawhan sa Israel mingbiya man sa Dios. Busa ang mga apostoles nangadto sa mga hintel. Atong basahon na busag duha ka bersikulo akong ihatag ani karon. Okay, kapitulo 13, bersikulo 46 nagingon. Okay? Mato pa niya dinhi. Og si Pablo og si Bernabe sa walay ko kahadlok miingon. Kinahanglan gayud nga ang pulong anha igaunas pagmantala kanyo apan kay inyong man kining gisalikway og inyong gihukman ang inyong kaugalingon nga dili tako sa kinabuhing dayon tanawa kami mangadto sa mga hintil. So gibiyaan ang Hudiyo kay gisalikway Manila ang Dios, si Christ. So nangadto mga apostoles sa hintel na karon dili na didto matukod kundi nahimo siyang espiritual nga Israel. Mo ni giingon ni sa ikaduhang Pedro kapitulo 2 bersikulo 9. Ikaduhang Pedro, unang Pedro kapitulo 2 bersikulo 9. Apan kamo maoy usa ka kaliwatan nga pinili ang kahupgunan sa mga harianon sa sodoti ang nasod nga balaan ang katawhan nga iyang kugalingon sa Dios aron kamo managmantala sa kahibulungan nga buhat niya nga natawag kaninyo gikan sa kangitngit ngadto sa iyang katingalahang kahayag. Busa ang katawhan sa Dios lukob sa tibok nga kalibutan ug ang tanan nga mga believer gitawag silang usa ka nasod. Dili na tong literal nga nasod sa Israel apan usa ka nasod nga espiritual nga nilukob sa tibok nga kalibutan. Sunod, Igson. Wala na, Pastor. Salamat, Pastor. Daghang salamat usab sa imo nga pagpanawag, Rex Apaw sa Zamboanga City. Okay? Daghang salamat niya na. Niyasab din si Michael W. Mayong hapon, Pastor. God bless always. Okay? Niya din si Marielia Midorema. Niyasa din si Agripeno Mansera. Pastor, di ba naaman giingon nga ang tanan sala igapatong sa ulo ni Satanas so kanan tao nga mamalikas adto matpatong sa ulo ni Satanas. Actually, Igsoon, kung dili ta maghinulsol, Igsoon, kita gyud magbayad anang sala. Okay? Pero sa diyang maghinulsol ta, gidawat nato si Kristo namatay tungod sa atong mga sala. So dili na ta mo eksperyensya ni ana nga kamatayon. Now, si Satanas usab igsuon sa konsepto didto sa Old Testament time. Kung imong basahon ang Leviticus kapitulo 4 ug Leviticus kapitulo 16, sa Day of Atonement adunay duha ka mananap nga paghahimuon, kuhaon. Una, gitawag natong Lord's Goat, ang ikaduha ang gitawag natong Asasil. Unya ang sala sa Israel igsuon human nga mapasaylo didto nga pagserbisyo sa pari didto sa the most holy place. Symbolically ang sala sa Israel ipatong didto sa kanang gitawag nato og Azazel, mananap nga didto na consider nga asasil. O ang maong mananap, buhian dito sa kamingawan. Okay? Pag buhi dito sa kamingawan, so sa ato pa ang tanang mga kasalanan, no? Ang yawa magabayad usab ni ana. Bueno, daghang salamat niya na Igsoon sa imo nga pagpahatag og gitawag nato og diri nga imong tampo. Merlin Lapinig, Jurek, good afternoon Pastor. Chris watching from Jeju, Korea. Thanks sa imong program. God bless. Niya din si Marcos Antonio Zam, may hapon diha nimo sir, no? Niya ni siya sa PNP ga trabaho.
Niya sa din si Jandy Dago. Niya sa din si Teddy Nunez. Amen. Niya sa din si Lia Makabuhay Abalye. Maing hapon nimo diya Sister Lia sa Malaysia. Niya sa din si Elizer Kizada, okay, nagtanaw mi sa Tandag, Pastor. Maing hapon diha sa Tandag, no? Tumoy-tumoy na gina, layo, nakaana ko diha, perting layo, diha, makatulog tag sakay sa bus, no? Tungod sa kalayo. Niya sa din si Brother Rami Hirong, no? Ang ato nga master sa paghimo sa mga design, dinhi sa makita ninyo mga disenyo diri, ilabi na anang mga intro, extra o guban pa, siya mo'y nagahimo ni ini, no? Niya sa din si Marilia Midurama, good day from California. Okay, kumusta mo diha sa LA? Sa ato mga amigo, daghantag mga amigo diha. Giminga ko sa inyo ha, sa diha nga nagkauban ta diha niadtong 2010. Niya din si Ray Cartaginas, good PM Pastor, watching from Riyadh, Saudi Arabia. Niya sabi ni si Yannick Kiamco, hello Pastor Chris, mayong hapon, watching, salamat. Okay, mayong hapon usab ni mo diha, Brother Yannick sa Japan. Niya sabi ni si Jubal Lasarte. Ug niya sabi ni kinuriano ni magasulat. Ug niya din si Ling Britana, mayong hapon Pastor and everyone, I'm watching here in Iloilo. God bless you always. Niya sabi ni si Bing Briol, hello Pastor, I'm watching from Kuwait. God bless your program. Og niyasab din si Jonathan Silaga. Og nasab din si Geoffrey Obshuma. Niyasab din si Rodolfo Canones. Have a good day, Pastor. Mangutana ko, Pastor, bahin sa unang Timoteo, Kapitulo 4, versikulo 1 ngadto sa 6, unsa kini, Pastor? Bahin ba kini sa pagkaon? Pasabtak ko, no? Ani, Pastor, from Kingdom of Saudi Arabia sa Riyadh. So, atong entertainment ni ang gipasa din sa atong Facebook message, no? Ako basahon ang uno ngadto sa size Igsoon. Nagyon dire. Ug ang espiritu sa tin-aw nagapahayag nga sa kaulahiang mga panahon adunay managpamiya gikan sa pagtuo tungod sa ilang pagtagad sa mga malimbungon nga espiritu ug mga tuluhuan sa mga yawa. Pinaagi sa pagminaot sa mga taong bakakon. Kinsa nga kaisipan na nga paso nga daw pinaagig binagang puthaw. 3. Nga na nagdili sa pagpangasawa o magapilit sa mga tao sa pagdumili sa mga kanunon. Nga gibuhat sa Dios aron nga uban sa pagpasalamat pagadawato nila nga nanagtuog na hibalo sa kamatuoran kay maayo ang tanang butang nga gibuhat sa Dios ug walay ipasalikway kung gidawat kini uban sa pasalamat kay kini nabalaan naman pinaagi sa pulong sa Dios sa pagampo. Ang imong pangutana, naghisgot ba ni siya og pagkaon? Yes, naghisgot ig pagkaon, pero boy no, ato ni siyang balikan sa pagtubag, ato sang dawaton ang atong caller. Okay, caller, go. Padayon, John. Padayon, go. Nakoy pangutana, Pastor. Yeah, palihig. Kini sa Daniel 12. Daniel 12. Daniel 12, City, 11 o 12. Unsa may buot pasabot ani, Pastor? King of the North o King of the South? Okay. Kining 1,000, kining time, and half a time. Pasabot din sa versikulo 11, na imong 1,269. Nya. Dini po dayon aning versikulo 13, mani, Pastor? Kining Okay. 1,335 days. Okay. Propesya, Pastor. Actually, kining 1,355 minutes ang nabili no para sa atong first portion. Actually, may kalabutan ni siya sa gitawag nato og mga 1843. Di ba pag 1844 mauman to ang nangapalaw sila.
Unya ang tinuod nga interpretation misulod si Jesus Christ sa labing balaan nga dapit. Now kini nga aron i-shortcut na lang ko igsoon nga ro kay taas man ni siya kung akong i-explain, no? Kung ako na siyang i-explain taas na siya. Kung imo ni siyang i-minus igsoon sa 508 diin si Clovis, no, ang hari sa Franks, no? Uban sa pakig-usan niya sa gahom sa Roma, no? Unya anang panahon na nahitabo sa 508, kung imo na siyang i-minus ang 508, mohatod nimo sa 1843. Okay? So mao na siyang gitawag nato ga punto usab na nga mga punto. So nagisgod ni sa propesya igsoon, may kalabutan usab dinhi sa mga 1840s na hitabo. Follow up igsoon. Kining mahimong 1,269 na pastor, aning kwan, versikulo 11. 1,269? Na ba? 69. Ha? Or 1,290? Kay ang 11, basaw na kong 11, dili 69. O gikan sa panahon nga ang dayon nga halad sinunog, pagakuhaon og ang dulumtanan nga nagahimo kamingawan, magapahalo na may usa ka libo, duruha kagatos og kasiyaman kaadlaw. So laktod ko sulti 1,290. Ang 1,290 igsoon, di lang sa sugat-sugaton lang ako igsoon kay taas mo ko na-explain niya, wala tay chalkboard kay lami man siya explain ko na kay chalkboard. Now, kung kaning 1,290 i-minus nimo sa 1798, kanang 1798 mo ipagdakop sa Santo Papa niya ng panahon na gidakop ni Napoleon Bonaparte, gisugo niya si General Bercher, ang nahitabo na 1798 sa prophecy. Kung imo siyang ididak, ang 1,290 mohatod nimo sa 508 nga diin mauni ang mga bakak ng mga doktrina nga gakahitabo kaniadto sa panahon ni Clovis, ang king sa France. Okay? So, di na ako maditalig son kay mahurot man ko na itong oras, ani. Propesiya mo ko niya itong gisgutan. Mura nagkwintada ka sa 2,300 days nga, 7 ka simana, kanunam og 2 ka simana, og adunay usa ka simana, og tunga-tunga sa simana, unya, pagahuman, i-minus pa nimo ang 70 weeks, 490 days nga to sa 2,300 days. Taas kay explain. Kinisad siya, di ni mo ni siya masabtan, kundi sad nato i-explain ang 2,300 days. Kaya nga naman, musangko makas 1843 og nagkinahanlan, imo sang ipasabot ang 2,300 days of which imposible nga akong masaysay dire. Kaya nga naman, mubo raman ang atong panahon dire. I hope kung pananglitan og nakaduol ka og mga simbahan sa Adventist, magpasabot ka ani sa mga pastor, makapasabot ang atong mga pastor niini. No, kung nakas ka gian Dior City, pwede ka kabisita sa akong opisina, kay ipasabot na ako ni pero dili lang diri kay pertintaasan ni siyang ato explain. Okay? Dagan salamat Brother Samson Corpos sa Kugman. Okay? So naagi mga pangutana iso nga dili nato madetaliha kay taas kay bas labi na ni mga prophecy nya kwintada adi is a year na perting taas. Na dinhi si Andy Dichos Cortez, maayong hapon pastor from Dasma, Cavite. Bueno, nakabsan kita sa atong first portion, ayo paghawa, o balik kita karon tudod.
Sometimes, trials are like big waves. They knock you down. Sometimes, you get a chance to get up. And sometimes, oops, don't worry, he'll be alright. Bueno, gibalik kita no. O sa ato nga pagbalik ato tong tiwason ang ato nga kuan, murag nawala-wala akong signal diri sa Facebook. Ato tong tiwason ang pangutanan sa 1 Timothy 4 no. Gipangutanan og sugdan naman nato ko og saysay ato. Okay, unang Timoteo atong ipasabot kung unsay gipasabot niini igsoon aron matagaan og hayag usab ang mao nga pangutana. Niya mo gud diri na nagdili, kaning gitingon dinhi nga na nagdili sa pagpangasawa og magapilit sa mga tao sa pagdumili sa mga kanunon. So meaning to say, ang imong pangutana, nagisgot ba nagkaon? Yes. Pero ang gisgutan, kanunon. Wala mag-ingon nga kanon, kaning gitawag nga mananap nga gidili sa Biblia, mananap nga hugaw. Kay kanang mananap nga gidili sa Biblia og mananap nga hugaw igsoon, wala man natawgas Biblia og kanunon. Wa ko'y nabasa sa Biblia nga ang mga mahugaw nga mananap gitawag og kanunon. Dili na siya kanunon. Now, dili nato ni siya ma-charge sa baboy o ilaga o ero nga kauno nato tungod kay nahinluan nagiampuan na ni siya. No, di nato ni siya kan. Kay kini siya igsuon, mga practices ni kaniadto igsuon na ay mga grupo sa mga Gnostics, no? Ang mga Gnosticos igsuon, mga gahuna-huna na sila nga antanan nga mga elemento nga naas physical, mga dautan, no? O gani ato lang isurkat. Usa sa mga pagtulunan kaniadto igsoon sa mga panahon nilang Apostol Pablo na ay mga tao nga diin kung imong basahon naa sa bersikulo 1 o ang espiritu sa tin-aw nagapahayag nga sa kaulihing mga panahon adunay managpamiya gikan sa pagtuo tungod sa ilang pagtagad sa malimbungon nga espiritu o sa tuluhuan sa yawa. So sa ato panggisgutan sa bersikulo 3 o bersikulo 4, mga tuluhuan igsuon nga iya sa yawa. Ug unsa man tuluhuan sa iya sa yawa nga gipractice kaniadto sa panahon ni Apostol Pablo, mga tao nga diin matod pa dinhi nagdili sa pagpangasawa. Ang Adventist wala man nagdili sa pangasawa, ang among mga pastor nagsigig kasal sa iyang mga membro. So wala magdili ang pastor sa pagpangasawa. Hinuon na magani nagdili sa pagpangasawa karon ang ilang mga pari gidid-an nila sa pagpangasawa. Pero ako mag-ingon nga sila ni ha. Kaya nga naman, klaro man nga gisgutan sa kaniadto sa panahon nilang Apostol Pablo nga pagtulunan sa isayawa. Pero kung ano na may mga susama ani nga doktrina na angay gyud nila konsiderahan. Kaya nga naman nahimom na yung problema kaniadto. So ang gisgutan igsuon dinhi kanunon. Nga dili na siya pabilabaran labi nagmaampuan, no? So wa ni maghisgot igsuon ng pagkaon nga iya sa gitawag natong mga mahugaw nga gisgutan sa Levitico Kapitulo 11. Okay? Niya din si taas-taas man niya din si Shibari Ricanya, mayong gabi pastor, mayong hapon pastor, diha sa tanan, labi na sa imuha Pastor Chris. Mayong gabi usab nimo di Sister Shi. Niya din si Jewel Magpulong og si Adin Yuranig Mishiko. Si ni Pastor Hinargi, no? Ako nabantayan, no? Iyon Granig. Okay. Niya sa din si Malinsky, may hapon ni mo dia, Pastor. Niya din si Malinsky Nalaop Solitaire. God bless this station and to all staff watching from Spain, no? So may hapon diha sa ato diha sa Spain. I don't know kung saan oras sa dito. Niya din si Miriam Blurizo. Good afternoon, Pastor. I'm watching live from United Hong Kong. HK, no? Hong Kong. Ug niya din si Ate Cherry mayong hapon, Pastor, na aba 40 days ang Adventista. I mean, kanang namatay din maghandom sa 40 days. Igsoon, wala tana. Kaya wala man sa Biblia. Na ay, kanang mong gibatasan o nahimong tradition igsoon. Nahimo na di Jesus Christ kaniadto, pero dili ingon nga to asas lubnganan. Pagkamatay ni Jesus Christ, sa dihang nabanhaw siya, nagstay pa siya og 40 days igsoon, ay siya niadtog langit.
Muna ang konsepto sa uban nga ang namatay, ang uban ha, ang namatay kuno magsuroy pa dinis kalibutan 40 days ay matug langit kung butan siya o kung maldito siya diretso sa impyerno. No. Ang 40 days nga gisgutan sa Biblia, mao na ang gitawag nato nga sa diyang musa ka siya sa langit, iyang kung ako ay paterm ana, gitawag na to removal, wa makapasal ang apostoles kay nganuan sa panahon ni Jesus Christ. Wala gid sila didto ba? Naglantaw-lantaw, naglantaw sa layo, pero wa gid into nga dukot gyud. Si Pedro iya pag yung gilimod. Muna nga si Jesus Christ nagstay pag 40 days aron ipasabot niya ang tanan nga mga butang. Now asa man na siya mabasa ng 40 days na nasa Buhat kapitulo 1 sa iyang versikulo 3, Naingon di, tapos sa iyang pag-antos, kanila mipakita siya nga buhi pinaagi sa daghang pagpamatuod, nga magpakita ngadto kanila sulod sa 40 sulod sa kapatan kaadlaw kung 40 days. O nagsulti kanila mahitungod sa ginharian sa Dios. So, gipasabot niya ang ginharian sa Diyos. Kaya unahuna sa ubang apostoles, ang ginharian sa Diyos tukuron sa ilang kapanahunan aron i-overcome ang mga Roman government. Pero lahi man ang ginharian sa Diyos nga gipasabot ni Jesus Christ. So, sulod sa 40 dias, gitudluan ang mga apostoles. Subuhi siya, mahikap siya, maistorya siya, mukaon siya, o ginabuhat sa normal nga tao. Iya usang nga ginabuhat, basta mga maayo lang. Dili ng 40 dias nga namatay ang tao, 40 dias naatay serbisyo. Kaya itong unang-huna, musaka siya sa langit human sa 40 dias. Patay na siya igsoon. Ug ang patay, mismo gani hantud karon si David, naapa sa lubnganan. Wala na siya 40 dias niya kanang gisgutan sa buhat igsoon nga si David naapa din sa lubnganan na sa Buhat kapitulo 2. Okay? Versikulo 29. Mga igsoon, masaligon ako, magasulti kaninyo, mahitungod kang David nga patriarka nga siya namatay o gilubong, o ang iyang lubong nagapabilin pa man gani kanato hangtod ni ining adlaw karon. So naa si David, no? Wala niya tug langit, wala niya tug impierno, naghulat sa pagbalik ni Jesus Christ. Dengan salamat ni mo ana Ate Cherry. Niya din ni Rolando Coriquario. Pastor, mayong hapon diha. God bless to all. Noemi Cerezo Tives, amen. Si Japet Biloso, Sunal, may gabi, Pastor Chris. Minaw ko imo nindot nga programa, God bless sa tanan. Okay, niya sabi ni si Andy Dichos Cortez, maayong hapon, Pastor Chris. Okay, ako na ni siyang nabasa ganina. Og nasa din ni si gitawag nato og Otsinre Nayaso. Nabis si Brother Siban si ano may hapon ni mo Brother Siban aniya sa dini dawaton nato ang atong sunod nga pangutana live. Okay, go ahead Exxon sa imong pangutana. Go Riyadh. Okay, dawaton nato ang gikan sa Riyadh, Saudi Arabia. Malipay ta nga atong dawaton ang live nga call. Go ahead Exxon. Hello. Maing hapon. Ambon sa orasa dia. Padayon Nixon, paminaw lang sa imo nga cellphone, ayo pagtanaw sa monitor kay mo late na siya diha. Sa imo lang unit, cellphone ba imo gigamit? Go ahead, palihog. Brother Rodolfo Canones sa Riyadh. Brother Rodolfo. Hello. Okay, go. Hello, Pastor. No, imo panahon. Mangutana lang ko niya, Pastor, bayan na ng kuan ba? Kanang pagbautismo bitaw. Okay? Kapila man pwede mabautismohan day ang tao, Pastor? Actually, usara ka klase ang bautismo, pero pwede ma-rebaptize ang tao. Okay? Atong basahon na sa Buhat, no? Naay rebaptism din sa Biblia. Og kana siya nga rebaptism igsuon, naghisgot na siya kay atong tanawon din igsuon, no? Wala ko masayop. Kining Buhat 19 man tingali ni. Okay? Og si Pablo miingon si Juan nagbautismo
sa bautismo sa paghinulsol nga nag-agda sa katawhan sa pagsalig ni adtong moabot sa ulahi kaniya sa ato pa kang Hesus. Og sa ilang pagkadungog niini sila ginabautismuhan sa ngalan ni Ginoong Hesus. Og sa napandungan na sila ni Pablo sa iyang kamot ang Espiritu mikonsad nagbautismo. Pero kung sibugan nato sa bersikulo 2 ug 3, rebaptize ni siya. 2. Og siya miingon kanila, nakadawat ba kamo sa Espiritu Santo sa diha nga mituo kamo? Og sila miingon kanila, wala. Wala manggani kami makadungog nga aduna di ay Espiritu Santo. Og siya nangutana kanila, ngadto ba di ay sa unsa nga pagbautismo kaninyo? Sila mitubag kaniya, ngadto sa bautismo ni Juan. So kay nabautismoan day sila sa panahon sa bautismo ni Juan, unya kay wa man siya nahibalo sa kamatuoran tong panahon na wa gyud sa kabalo nga naaday Espiritu Santo. So ang gibuhat ni Pablo gibautismuhan siya 4. Niada na ni 4. Og si Pablo miingon, si Juan nagbautismo sa paghinulsol nga nag-agda sa katawhan kaniya sa ato pa kang Hesus. Og sa ilang pagkanungog niini sila gipangbautismuhan. So sa ato pa giribaptize sila. So adunay rebaptize igsoon. Pwede kaduha. Pwede sad katulo kung meron niya nga bautismo ikaduha, wa niya masabti o baka doon na siya yung mga kalapasan nga grabe ken nga nahimo. Follow up Igsoon. Salamat, Pastor. Salamat. Okay. Kay dagan salamat usab Igsoon sa imo nga pagpanawag, no? Basig na confuse sa giingon dinis Biblia ang kasulatan nga one Lord, one faith, one baptism. Wala na mag-ingon Igsoon nga kanang gitawag usa ka Ginoo, usa ka pagto, usa ka bautismo, wa mag-ingon nga kausa ra bautismohan. Pag ingog usa ka bautismo meaning usa ra ka klase ang bautismo ug kana nga bautismo pinaagi sa paghumol sa tubig kay ang word nga bautismo gikan sa Greek word nga baptizo. Kung imong tan-awon ang kahulugan na nasa Griego, to immerse, no? Meaning ihulom yun siya. So dagan salamat sa imong pagpanawag diha gikan sa Riyadh, no? Pwede usab kung naamos laing nasod, pwede sad mo manawag diri, no? Aron matagaan nato og kuan. Okay, niya aton nga basa ganyan si Brother Ernesto Husayan Siban, may hapon nimo diya sir. Niya sab dinhi si atong wala pa man tingali mabasa ning uban diri. Anyway, gapaabot lang ta sa uban nga call, mas may manawag mo. Niya din si Gold Chloe Augusto Padasian, niya din si Setset Dayaday, niya sab ni si Merlin Lapinig Jurek, niya sab din si Agripeno Mansera, niya sab din si Jupre Ubsyuma, si Jolly Roaya Siago, Alexander Dateles, si Ram Tropa o si Giging Manggubat o guban nga taas man itong giwasa. Binubalik na sa atong gipasabot sa unang Timoteo. Ako naman itong nabasa, no? So, ato makita Igsoon nga wala ni siya nagtudlo sa atong kapanahunan karon. Ug ang gisgutan ni Pablo diri sa sulat niya ngadto kang Timoteo, gahisgot ni siya og pagtulunan nga sa iya siyawa, nga adunay nay pagtulunan nga iya siyawa nga nagdili sa pagpangasawa ug nagdili sa pagkaon, no? Sa mga kanunon. Wa magingon nga nagdili sa pagkaon sa mga gidili. Unya nahulog nga mahinlo na, no? Wa magisgot diri nga gidili. Kanunon ni siya gikan sa word nga bruma sa Griego nga but pasabot food, no? So pwede mag-refer sa bugas, pwede mag-refer sa tinapay, pwede mag-refer sa mananap nga gitugot sa Biblia, so gitawag siya og broma. Pero wala sukad gitawag og broma ang mananap nga hugaw nga gisgutan sa Leviticus Kapitulo 11, wala tay mabasa niya na. So dili ni siya magamit sa mga Protestant, sa Catholic, aron sa pagpamatuod alang sa mga Seventh-day Adventist nga wala magkaon sa unod sa baboy. Dili ni siya magamit. Kung imo masabi, bisag din sa mga theologian, muhatag man na siya honest nga explanation. Dinhira mas mga tigbakay, sa mga daplin-daplin, nga daginuton yun ang bersikulo, bisag dili mapamatud-an. Okay? So, daghan salamat niya na igsuon, ayan na nga mga punto usab. Niya din si Mariela Midorima. Okay? Niya si, nabasa na ako balik. Now, arita sa questions na sab, nga, gikan sa Facebook, no, ato nga gi-save diri
ang mao mga question ug ato sang i-open ang mao nga punto. Ug niya dinhi ang unang gitawag nato og pangutana niya dinhi gikan kang Francisco Mosqueda. Mag-ask lang ko okay, Pastor, ang 10 commandments ba is nawala pag-abot sa new commandments? Bueno, daghang o kasabot aning word nga new commandments ba? Ang ilang una-una, ang new commandments mo na ang higugmaon nimo ang imong Dios. Bueno, magbasa tag bersikulo sa Biblia. Aron dili siya aron masabtan sa mga audience. Diri ta sa Mateo 22 kang Jesus Christ nga pulong mahitungod sa gugma. 22 bersikulo 40 ngadto sa 40 kay sugod ta sa 36. Nagingon din mingon siya magtutudlo unsa man ang dakong sugo sa kasuguan. 37. Og si Jesus mingon kaniya higugmaa ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing, sa tibuok mong kalag og sa tibuok mong salabutan. Mao kana ang dako og unang sugo. Og ang ikaduha sulusama ra nga mao kini higugmaa ang imong silingan sama sa imong kaugalingon. Okay? Ug matod nila kini siya gitawag og bag-ong sugo. Mudagan din sila sa Juan 13 bersikulo 34. Kay mao man gagamiton sa atong mga pinangga nga wala na ni sugo. Ay ingon siya dinhi, ako magahatag kanyog bag-ong sugo nga kinahanglan maghigugmaay kamo ang usa ug usa. Maingon nga ako na higugma kaninyo. So ang bag-o kunong sugo mao ni ang gugma. Igsuon, ako nang ipasabot ang word nga bag-o karon tudtoon. Pero tuguti ko, mabalik din sa Mateo 22 na sad. Ako man itong gibasa nga unang sugo, ikaduhang sugo, gugma. Na pag-abot sa 40 ninyo siya, niinin duha ka mga sugo, nagasukad ang tibuok nga kasuguan og ang mga propeta. So sa ato pa, ang paghigugma sa imong silingan, paghigugma sa imong Dios, gikan pagyud na kaniadto sa panahon sa mga propeta. So na din na sa Old Testament. Ang pangutana, asa sa Old Testament? Atong tanawon, Leviticus Kapitulo 19, versikulo 18. Mao na giingon sa balaan nga kasulatan. 19-18. Nagyon. Dili ka magpanimalos ni magbaton og pagdumot batok sa mga anak sa imong katawan. Kun dili inoon higugmaon mo ang imong isig katao ingon sa imong kaugalingon. So naa sa Old Testament. Igugmaon imong silingan, imong isig katao, sama sa imong kaugalingon, na ang gugma sa Dios na abagyapon nini. Deuteronomio Kapitulo 6, versikulo 5, aton tanahon. 6:5, kay mo man ilang gingon nga bag-o na lagi kuno ning sugo ang gugma. 6:5. Ug igugmaon mo si Jehova nga imong Dios sa bug-os mong kasing-kasing og sa bug-os mong kalag og sa bug-os mong gahom. Niya man gani ni sa Old Testament. Na ang punto mo ni, nganong gitawag siya og bag-o. Okay? Unsa may makita na to sa ubang mga libro dis Biblia. Ikaduhang Juan 3 o 4. Aton tanahon. Okay? Ikaduhang Juan. Alang ni adto usab nga bag-o nagtuon sa balaang kasulatan, mao ni nga mga bersikulo ato nga gamiton. Okay? Nagingon sa ikaduhang Juan 5. Og karon mga muyo ako kanimo senyora dili nga daw ingon nga magsulat ako kanimo usa ka bag-ong sugo kun dili sa sugo nga ato nang nabatungan sukad pa sa sinugdan. Sa ato pa dugay na dining sugo sa gugma, no? Gugma ba'y gisgutan na ni? Yes, bersikulo 6 nangon. Og ang gugma mao kini nga kinahanglan managawi kita usubay sa iyang mga sugo. Og ang iyang mga sugo, iyang sugo, ingon sa inyo nang nadungog sukad pa sa sinugdan. Ngun sa siya, mao kini ang kinahanglan managawi kamo diha sa gugma, sukad pa sa sinugdan. Na ang punto mo ni, kay sukad pa sa sinugdan, tama ang akong gibasa sa Leviticus 19:18. Tama ang akong gibasa sa Deuteronomio 6:5. Now, atong dungagan igsoon, unya, unsa may gisgutan aning sugo sa gugma? Kung kahit tibuok man na, kung sinsilyuhon nimo ang sugo sa gugma sa imong silingan, unsa man na siya? Roma Kapitulo 13, versikulo 8. Niya ang pahayag sa balaan nga kasulatan. Nagingon,
Ayaw ka mo pag-utang sa bisan unsa, kang bisan kinsa, gawa sa paghigugmaay. Ang usa sa usa, kay ang nahigugma sa iyang silingan, nakatuman sa kasuguan. Versikulo 9. Unsa ni nga sugo? 9. Ang mga sugo nga nagingon, ayaw pagpanapaw, ayaw pagpatay, ayaw pagpangawat, ayaw pagkaibog, o bisan unsa pa nga sugo. Kini nalangkom niining mga pulunga nga nag-ingon, higugmaa ang imong silingan, ingon sa imong kogalingon. So ang gugma sa imong silingan, ma-summarize na siya. Kung imo siyang detalyahon, kung nahigugma ka sa imong silingan, ayaw siya patya. Kung nahigugma ka sa imong silingan, ayaw siya kawati. Kung nahigugma ka sa imong silingan, ayaw pagpanapaw sa sawa o bana sa imong silingan. Muning isgutan nga gugma sa atong silingan. O sumpayan ta sa pagbasa. Versikulo 10 na yun. Ang gugma, dili mo himong dautan ngadto sa silingan, busa ang gugma, mao ang katumanan sa kasuguan. Ang gugma, mo'y katumanan sa kasuguan. Nakabantay mo nga nung sige na ako gamiton ang Juan 14:15 nga nag-ingon si Kristo, if you love me, keep my commandments. Naa sa napulo kasugo. Na gugma na sa tao, gugma sa Dios. Kung gugma sa Dios, ayaw pagbaton og mga kinulit nga larawan. Dili mo iyukmo ang imong kagalingon ngadto kanila. Kung nahigugma ka sa Dios. Kung nahigugma ka sa Dios, ayaw ibutang ang ngalan sa Dios sa pasipala. For example, kay kanang word nga, do not take the name of God in vain. Ang Hebrew word ana igsuon nga duol-duol nga translation matod sa mga theologian, do not carry the name of God in vain. Kanang mayon nga, sa ngalan ni Ginoong Hesus niya, patsyunta ka. Nagpasipala ka sa ngalan sa Dios. Sa ngalan sa Dios, sumbagon ta ka. Nagpasipala ka sa ngalan sa Dios. O kana sang moingon nga mag-donate ka sa ngalan ni Ginoong Hesus. Mabalik kanimo ang 30%. You are carrying the name of God in vain. Daw imong gamiton ang Biblia nga wala sa sakto nga prinsipyo. So sa ato pa mga pinangga, ang gugma sa imong silingan, ayaw siya patya, ayaw siya kawati, ayaw pagbakak. Ang gugma sa imong Ginoo, ayaw pagbaton o kinulit nga larawan, dili nimo iyuk mo imong kagalingon, o ayaw pasipalahi ang ngalan sa Dios. O labaw sa tanan, ang pagiguma sa Dios, inumduman mo ang adlawng igpapahulay sa pagbalaan niini. Unom ka adlaw, 5 minutos na bilin. Unom ka adlaw, magbuhat ka, o buhaton nimo ang tanan nga buluhaton. Apan sa adlawng ikapito, mo pahulay ka kung nahigugma ka ni Jesus Christ. Alang sa uban pa nga gusto makaton sa adlawng ipapahulay, pwede ka mo mangutanan nining atong programa. Okay? Bueno, daghang salamat niya na igsuon, no? Niya din si Raylene Ann Baumgart. Wow, perfect explanation. Nakasabot na jud ko for the first time. Everything is clear now. Thanks, Pastor. Raylene Rodrigo Baumgart. Daghang salamat usab sa pagsunod nimo diha, sister or brother Raylene, no? Niyasab din si Francisco Mosquida, mag-aslang unta ko, Pastor. Unsa uni po pag-defend nga 66 man imuha gigamit nga Bible sa mga Katoliko nga 72 books ilaha gigamit. Simple lang kayo, wala man may ingon nagsalikway anang Deuterocanon, wag na mo nagisalikway. Gitawag na sa Protestant og apokripa. Pero lahi lang ang linantawan sa Roman Catholic sa Deuterocanon. Ilang gidawat nga kini inspirado. Alang sa Seventh-day Adventist, ginawat ka na ingon nga history books. Okay? Naabaya diya sa history books nila nga Maccabees, Kapitulo 7, versikulo 1 ngatos 21, na gilutos diya kay pakaon lang yun sa baboy. Pakanon sa baboy. Na diha. Pero, sorry to say, nga kanang Maccabees, nga naa sa Deuterocanon, dili siya inspirado. Anong dili siya inspirado? Mura mo siya og nagtudlo og magic, dili gin mura. Mahitaw ba ito pasubot siya ni magic?
Kung imo basahon diha sa Tubit Kapitulo 6 versikulo 1 ngadto 7, nahigingon diha. Magkuha kag isda, waon nimo gininawaan sa isda, isugban nimo ang gininawaan sa isda. Ang aso ani makaabog sa mga dautan. Mahubitan ang ubang kapalina. Palinaan tani aron maabog ang sa dautan, ginabasa na sa makabis. Ang pangutana mao ni, mahawa ba ka ang yawa ang mga dautan sa aso sa gininhawaan nga gikan sa isda nga imong gisugba? Baka pahawa ba ka na? Mabitaw nga makaabog kuno sa dautan. Ambot kinsay naghimo ana. Suway kuno kung naabay na nga na process diha. Pagkuhag gininhawaan sa isda isugba. Kung mahawa ba ang yawa? Mahawa lang ang yawa, igsoon, sa ngalan ni Jesus Christ of Nazareth. So, imo makita nga, bueno, 2 minutos ang nabilin mga pinangka. Naraog di ta kapadayon ng taas nini, pero akong gipasalamatan ang mga caller. Gipasalamatan ako ang nagsulod diri. So, alang kaninyo nga gusto pagid makasabot sa pagtulunan sa Seventh-day Adventist. Aghaton ko kamo. Panawag mo live nining atong programa sa sunod natong panagkita. Matag Martes ug Huwebes alas 5 ngadto sa alas 6. Niya dinhi si Delberto Buok Tachado, More Power Pastor. Niya dinhi si Junior Nano Ritoya Pastor, nguta kay ako nang tubangon sa sunod. Kay taas ka na bubuk atong panahon. Okay, na din si J. Hernandez, Ramtropa, Soptem, Ojel Tulan, Danye, niya din si Genesis Aliling Traya, si Edith Barinyan Jimenez, si Rosalie Alopig Calaw Mureng, si Bing Briol, si Jana Ay Tulong. Bueno, di na ginatong matugot ang atong mga panahon, igsoon, mobo na gyud kaayo. Hinumdumi nga ang Hope Channel nagpangga kaninyo alang sa among mga kaigsunan nga naskapa, wala mi mag-consider sa inyo nga makasasala mo ang among pag-consider na biktima mo diha. So ang akong apilar mao ni paminawa ang circular sa matag simbahan, ang Ginoo magpanalangin kanimo. Bueno, sa ngalan sa among station manager og sa among communication director og sa among media communication media director sa division, kini lamang si Pastor Chris Bacalares Bingon. Siya na pakamatay aron sa pagpatunhay sa kamatuoran, mauray angay nga mabuhi. Magamputa. Daghang salamat o Dios sa imong pakiguban kanamo, among gikalipay ang imong pakiguban. Lord, ipadala imong balang espiritu maggiya sa tanan mga kaigsuonan namo. Ilabi na nga karon mga OFW sa tibok nga kalibutan. Tagai sila og kaalam o Dios, pahinumdumi sila sa mga butang nga nagkaduol ang imong pagbalik. Panalangin niyo sa ilang pamilya nga naa dinhi sa Pilipinas, malayo sa disgrasya, nga intention sa dotang tao bisan pa mapamaagi sa yawa, kundi mapanalanginan, magbuutan, mahimong nga masinulundon usab sa Iglesia Adventista del Séptimo Día. Ayaw usab kalinti ang nagbalatian nga naa sa ilang nga gipahimutang karon. Salamat sa imong pagdungog sa amo nga pangapag-ampo. Kini among gipangayo sa mahal nga ngalan ni Jesus Christ. Amen. God bless sa tanan. Go. Lulat ta doon ang bagulangan, may isa ka player na. If you have been blessed by this program, share hope and help us continue to bring hope everywhere. Send your donations to South Philippine Union Conference through any of the bank details shown here. Hope Channel, sharing love, changing lives. Family-friendly, a global vision, and a holistic approach to thinking and living. Unlike any other media source on the planet. Welcome to Hope Channel.